Karong adlaw, atong pagaisgutan ang mga sumunod nga panghitabo. Human nga si Jacob giblasingan na sa Ginoo o gibalhin na ang iyang ngalan gikan sa Jacob ngadto sa Israel. Ato kining mabasa sa Genesis 33 verse 1 to 11. Sa dihang nakita ni Jacob nga ming-abot si Esau kauban ang 400 ka mga lalaki, iyang gibahin ang iyang pamilya ug mga anak sa grupo-grupo. Nagpauna siya og miluhod sa yuta 7 ka beses aron ipakita ang iyang pagpaubos ug kalinaw. Apan sa iyang katingala, midagan si Esau padulong kaniya ug siya gigakos ug sila naghinilakay. Wala na'y kasuko o kalagot ang nabati ni Esau sa iyang igsuon. Ug napulihan na kini sa kalinaw ug pagpasaylo. Gidala ni Jacob ang iyang pamilya ug gipaila-ila sila kang Esau. Gisulayan ni Esau nga dili dawaton ang mga regalo o gasa nga gusto ihatag ni Jacob sa iyaha. Apan gipugos kini ni Jacob aron ipakita ang iyang pagpasalamat ug pagpasiguli sa ilang panaghigalaay. Kini nga bersikulo nagatudlo kanatong tanan nga ang tinuod nga pagpasaylo ug pagpaubos makahatag og kalinaw bisan pa sa kadugay nga kasamok. Si Jacob nga kaniadto puno sa kahadlok ug kabalaka, nakasinati karon sa kalinaw ug kalipay tungod kay ang Ginoo naglihok sa kasing-kasing ni Esau. Gipakita ni ini nga kung kita motuo ug musalig sa Ginoo, siya adunay gahom nga usbon ang sitwasyon ug kasing-kasing sa tao. Aron ang kasuko mahimong kalinaw ug ang kahadlok mapulihan sa kalipay. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.